The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Maayong adlaw kaninyong tanan atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Ang atong paghisgutan ni ining adlaw mao kining doktrina sa kamatayon sa tao, the doctrine of death. May nungdanon pag-ayo ang pagtuon bahin ining maong doktrina. Sanglit kini maghatag na natong kaligon-ingon nga mga Kristohanon kung kita makakat-on sa mga kamatuoran. Ang kamatuoran mao ra gyud ang magahatag kanato niya ng kagawasan. John 8:32 sa gisulti, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Karon atong sugdan ang atong pagtuon niini. Una sa tanan, diha sa libro sa Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 4. Ang Biblia nagaingon, there is a time to weep, there is a time to laugh, there is a time to dance, there is a time to mourn. Tinuod, indeed, there is always a time for everything. Nagyo'y panahon sa tanan nga mga butang. Gani diyan sa Santiago 4:14 kini nagaingon, what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Now, a magazine publisher by the name of G.I. Rodale, a zealous advocate of health foods, claimed nga sa pinag-abot na niya sa pangidaron nga 72 that he would live to be 100 years old. Now, niyanag yung sa mga simana, the same week, nga ang iyang prediction appeared in the New York Times. He was being interviewed for a television program, again, claiming that his bones were as strong as ever. Now, moments after making his boast, he died of a heart attack. Diha usay usa ka doktor nga ginganlan og Stuart Berger, usa kini siya ka nutritionist. He claimed that diha siya formula for living past the century mark. Now, although he has supposedly found the secret of youthfulness and had he had convinced many, and he had convinced many to follow his advice, kung sinita mo niya, namatay siya sa iyang pagkatog at the age of 40. Now, then there was an author sa kamagsusumat by the name of Jim Fix. He advocated running, pagdagan, to prevent coronary trouble. Now, yet, at the age of 52, namatay man siya sa
alta presyon. I mean, atake sa kasing-kasing. Yes, ironically, while he was running. Now, common sense dictates that we ought to take every possible measure to keep ourselves healthy, right? But in the final analysis, each of us must pray, I trust in you, O Lord. My times are in your hand. Naka na sa Salmo 31:14 at sa 15. Because, any day, even today, may be our final day on earth. We need to be sure that we are ready to depart. Sigurohon yun na to. The question is, are we? Andam bagayod kita. Mao ka na ipangutana nga. Atong ipangutana. Okay? Are we ready? Now, dihay panultihon nga nagaingon nga. If we are prepared to die, then we are prepared to live. Now, tinuod yun. Ang usa ka magtotoo, I'm talking about a believer in Jesus Christ. A believer who departs or checks out from this life, ubiya siya nining kalibutan, is actually going to his homecoming. And this is only true of a person who had believed in the Lord Jesus Christ. Acts 16:31. Now, sa 2 Corintios 5:8 nagaingon kini, absent in the body, face to face with the Lord. Ug diha usab sa Revelation 21:4 nagaingon kini, there will be no more sorrow, no more pain, no more tears, no more crying, no more death. The old things have passed away. So therefore, let us remember this principle in the Bible nga nagaingon, God's timing is perfect. Yes, God's timing is perfect. Hingpit kini. God's timing and decision to take any believer home is perfect. Ngano man? Ibaw ka ngano? Because God has been and is always and ever will be perfect. Now, it is sovereign God who decides the time, the manner of death for each member of the human race. Salmo 68:20. So, wag yun katungod. We have no right to question the death of anyone since kinigibasihan man sa desisyon gikan sa hingpit nga kinaiya sa Dios. And we know that God is absolute righteousness and He therefore cannot possibly make a wrong decision. Now, ang hingpit ng hustisya sa Diyos is always fair in the death of every person. Sa matang tao nga mamatay, ngini atong kalibutan. Now, ang iyang pagka-omnipresente o omnisciente, iyang pagkasayod sa tanan, ang iyang pagkalabang makagagahom, God is a first-hand witness who knows all the facts. Now, therefore, the Lord has a right time and a right way to remove each of us. O gawas lamang sa suicide, death is strictly God's option. So, God has assigned a death to everyone. Musta? Some will fall asleep and never wakes up, never awaken. Others will go out in a blaze of glory, fighting for freedom on the battlefield. God assigns us our death, but He also applies or supplies every need related to our death. Although God has always known when everyone will die,
wa giusa ka nato knows when mortality will give way to immortality. Therefore, like I always said, and I will say it again, life hangs by a slender thread that can be snapped at any time. Our physical condition, dili gini-issue. God can take us in good health just as easily as He can take us in poor health. Likewise, age is not the criterion for the right time to die. Dili. Matiguang ka ba o mabatanon ka ba? And you have witnessed all this. Since God's judgment is perfect, it is blasphemous to suggest nga ang kamatayon sa usa ka tao was a tragedy because he died so young or because he was such a nice or sweet person. Our time to die, therefore, should never be a source of worry. It should never even be an issue. Our only concern, ibaw kagunsa, is to prepare for the inevitable. And the only preparation for death is the same as for life. Unsa man ang pulong sa Dios, the Word of God. But foremost and above all, we have to have a relationship with our Lord Jesus Christ. Mao kini ang pagi. Have a relationship to God through our faith on the Lord Jesus Christ, His beloved Son. Si Ginoong Jesucristo nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Now, usa sa mga yawi sa kinabuhi is not being afraid of death. Mao na usa sa mga yawi. Kaya ngano, ang kahadlok sa kamatayon causes instability. Gusto? Shakespeare, sa iyang libro nagaingon, ang iyang libro nga uluhan ng Julius Caesar nagaingon siya, cowards die many times before their death. The valiant never taste of death but once. Ako ka nang giingnan. In our past lessons, those who have been following our evangelistic ministry, ako kang giingnan nga death of a believer is victory. Philippians 1:21 sa gingon, for to me, to live is Christ, to die is gain. So there are no accidents in the Christian life. Wala. God has a purpose for keeping a believer alive on this earth. But He has also a purpose for taking each one of us home to heaven at just the right time. Dinumdumi kining prinsipyo, God's timing is perfect. Ecclesiastes 3:1-2 nagaingon, there's a right time for everything. There is a time for every circumstance under heaven. There is a time to be born. There is a time to die. Di man ni kining prinsipyo, life hangs by a very thin thread. Fine thread, and that thread can be snapped at any time, at any moment, and none of us really knows when death will come. When a believer dies, ang iyang kalag and spirit, human spirit, will depart from his body. Absent from the body and face to face with the Lord, 2 Corinthians 5:8. He's going to be in a place of what? No more sorrow, no more tears, no more pain, no more suffering, no more death. The old things are passed away. Revelation 21:4. Again, a believer's death is God's victory. The scripture tells us, O death, where is your sting?
O grave, where is your victory? The answer is given in the scripture. Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. There is only one preparation for that. Only one decision we can make during our lifetime to prepare us for that moment when we depart from this life. During our lifetime on this earth, we make many decisions. In fact, all of life is decision maker. Decision making ang tanan sa kinabuhi sa tao. Magsige kitang himo mga desisyon adlaw-adlaw, matagutlo sa atong kinabuhi. And the most important decision that a member of the human race can make in his lifetime is to believe on the Lord Jesus Christ as his Lord and Savior. Mao kini ang panahon alang kanimo nga dili pa magtotoo, nga imo kining pahimuslan. Of course, kini mao ang atong gisgutan, ang plano sa Dios sa kaluwasan. God's plan of salvation. Og akong lakbitan kini maong plano sa Dios, ginganlan nato kini og the protocol plan of God. Niadtong Old Testament days, ang plan of God gitawag kadto og ritual plan of God. Karon sa atong panahon sa simbahan, the church age, ang plano sa Dios gitawag na og protocol plan of God. Because God's plan is protocol na ay atong pagasundon nga mga requirements. O busa, ang plano sa Dios nabahin man kini sa tulo. Tulo kabahin. Ang una kabahin, mao ang kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Human nimo buhata ka na. Human ka maluwas, mao kani ang mahitabo kanimo. Ikaw puniton sa Espiritu Santo, so to speak, ug ikaw ibutang sa pagkahiusa o dugtong ngadto kang Ginoong Kristo. Kanang imong pagkadugtong ngadto kaniya hangtod na ta sa kahangturan. You're united with Christ through the baptism of the Holy Spirit. O human niya na, of course, simultaneous, ikaw na tao na pag-usab. You're born again. Ikaw, gisuluban na sa pagkamatarong sa Diyos. You are now clothed with the righteousness of God. You now become a child of God. You became a member of the royal family of God. You now become a citizen of heaven. Your name is now written in the Lamb's book of life, never to be blotted out. And ikaw, gitawag na og Kristohanon. Sumo ka ng mga panghitabo nimo sa diha nga ikaw dawat, tuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Mao ka na unang bahin sa plano sa Dios. Ikaduha, ang imo na karong pagka magtutuo dinhis panahon. You are now a believer in time. Ug ang Dios sa iyang pahimangno kanato, ingon nga iyang mga anak, patun-on ta sa iyang pulong, kay mao kini ang bugtong pagi nga kining atong kalag mutubo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Padayon sa pagtubo og ang imong spiritual growth nabahin po sa tulo ka angang. Ang unang angang, ang imong pagkabata nga Kristohanon, baby believer. So dili pa ka makakaon sa mga solid food, pasabot mga advanced doctrines. Ikinahanglan nimo ang milk, gatas, the basic doctrines,
mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Padayon sa pagtuon, sibog sa unahan, sige pagsaka hangtod makabot ni mga ikaduhang ang nga gitawag og pagkahingkod nga Kristohanon, adolescent believer. Unya ayaw hunong padayon gyapon sa imong spiritual growth adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios hangtod nga imo nagyong makabot the ultimate goal of every believer nga mao ang spiritual maturity nga kanang maong ang gitawag kanaw capacity stage, diploma stage, o nga ikaw you will be considered as good as God is good. Kaya nga no, you are free from any personal sin. You are residing inside the power sphere of God, God's protocol plan, the Christian way of life, the operational divine sphere. Mo kini mga description. And it is a mental attitude din sa atong pangunauna. Because the Christian life is a mental attitude life. Busa, ayaw na ka nagkalimti sa imong pagtuon, pagtubo sa pulong sa Dios. Mahinungdanon pag-ayo kini mga butanga. So ingon nga ikaw magtutuo na, you are now preparing yourself for eternity. Hangtod nga kita makahuman, makatuman sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Remember, the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Dili kasagaran usab ang atong pagtuman niini, kay dili kinatinawhanon ang atong pagsunod niini, kundili paagi kini sa Dios. His protocol. That is why every time we study God's Word, we are studying God's protocol. Ang iyang mga paagi, ang iyang mga pahimangno, iyang kabubuton, iyang mga tugon, iyang tuyo, iyang plano sa atong kinabuhi. Now, once we are able to perform and execute God's protocol plan, ug mao na ni panahon nga kuhaon na kita sa Dios gikan dinhin ining kalibutan through physical death, either physical death or the rapture, whichever comes first. Unsay mo na, rapture ba o ang imo bang physical nga kamatayon? But once muabot na kini sa atong kinabuhi, then out we go. We exit from this earth, kaya mo adto na kita sa ato yung permanente na nga puloy-anan nga eternidad. That is already ikatulong nga bahin sa plano sa Dios, which is believer in eternity. So akong balikon, the three phases of the plan of God. First phase is salvation. Phase 2, believer in time, karon. And phase 3, believer in eternity. Ug tuwa didto nagahuwat ang imo mga panulundon, the inheritance nga dili na kana madunot, that will last forever. Kung naay mga description niya sa pulong sa Dios, kana imong pahimuslan na hangtod sa wala na katapusan. Apan kadtong mga magtutuo nga wa o napakyas sa pag-execute sa protocol plan of God sa ilang kinabuhi, they are branded as loser believers. Kung kay loser believers man, of course, moadto man sila sa langit, kay luwas man. Wala sila yung mga ganti nga madawat. Wala ang inheritance o panulundon. They only become a memorial. Handumanan na lang. Apan kadtong nakatuman, ilang kapahimuslan ka na hangtod sa wala na katapusan. Mao kini ang unod sa plano sa Dios nga atong pagatunan. Ug ato pagkining tunan adlaw-adlaw.
sa atong pagpadayon sa pagtuon niini. Busa, giawhag ka sa pagsunod kanunay niining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Grasya kining tanan. Wala kini masandi og bisag unsa bang pundok sa relihiyon, wala. There is no religion. We are not affiliated with any group. We are believers in Jesus Christ. We are doctrinal believers. Busa kung ikaw may kainit sa pagtubo sa imong kalag o makaangkon ka sa mga panulundon o sa mga ganti na unya dito sa eternidad, then I challenge you, padayon, stick with us. Dapit ka nga kini atong paimuslan kay kini grasya man nga gisangkap sa Dios. Kaniyan tungo pang tanan, ina nang giandam. It's up for you. It's all a matter of choice. Remember the principle. Man is a product of his decision. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga matamis nga among pagkigambitay sa imong mga pulong o sa among pagpahimulos sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo. Salamat nining among Bible study through the YouTube, through Facebook, nga ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ng tanan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Huwag kami makapadayon sa among pagtuon, pagtubo sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.